Mga kapuso, karong buntaga atong sayron ang kabayanihan ug ang istorya sa usa ka inatay o inana, tatay pa, dinhi sa Cagayan de Oro City ug kung paunsa niya gibuhi ang iyang pamilya. Taliwala nga siya lang usa ang gapaningkamot alang kanila. Atong makauban si Ma'am Ruby Caberte. Ma'am Ruby, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Hi, good morning. Hello, Sai. Good morning. And good morning sa tanan na gapananaw karon. Okay, for the rest of Mindanao, no, kay Mindanao wide man dili lang sa Cagayan de Oro. Good morning sa tanan. Wow, una pala ma'am no, makita jud namo sa imong background nga shining o glittering. Ma'am Ruby, pwede ba mi makapangayo og sample sa imong greetings sa imong mga student? Okay, sige. Okay. Good morning, class. Welcome. Okay, we are now, we'll have our class in science and this is Teacher Ruby. Kamusta inyong adlaw? Wow, ma'am, mura jud tag naa sa klase ba? Ma'am, pero unang-una, paunsa ka ba nahimong ina o tatay sa imong mga anak? Okay, so at first, medyo hesitant ko to answer that question. Pero it so happened na nagkabulagay kami sa akong husband. So na mga situation na dili malikayan na hingabot sa punto na murag kailangan na nato ipaubaya sa uban ang mga sitwasyon. So mo nang nahimo kong inatay. Og pila na ang imong mga anak, ma'am? I have 3 kids. 3 kids. Unsa pod ma'am ang epekto sa imong pag-alaga sa imong mga anak nga ikaw ra usa ang nagaatiman kanila? Honestly, for the first 2 years siguro sa panagbulag namo, I could not say na kanang okay ko as a person, as an individual. So for the first 2 years, I could clearly remember no, without the support siguro sa akong parents, I would not be able to get through ato na mga phases sa akong kinabuhi. Ug karon ma'am, kamusta na ang imong mga anak? Okay, so far grabe ni silang spacing, no? So ang akong youngest is elementary. Akong middle child is nasa sa senior high and then nasa college ang akong eldest. Ma'am, unsa pod ba ang imong pagpaningkamot alang sa imong mga anak? Aside from my teaching class sa offline sa isa ka private school diri sa Dakbayan is that syempre pag private school labi na karon sa pandemic gamay ra gyud kayo ang among enrollees but supplement nako siya as kanang mga sideline online kay di ba teacher naman ta so ga-teach ko online so nakoy mga sideline gatudlo ko og Koreano. And then, napog ko'y ubang sideline na as a virtual assistant. Paunsa pod ba nimo ginamanage ang imong time nga makabanding ka sa imong mga anak? Since na-mention nimo ma'am no nga daghan kag mga sideline. Okay, so isa siguro sa mga rason na makaingon ko na beneficial gyud kaayo ang kanang pagstay at home karon na panahona is because I teach online. Sa private school na akong gitudloan, akong sideline na ara po dire. So ang nahitabo is ug naara po ng mga bata dire, ang ending is magkakaon may dungan ana. So though there are some situation na dili makadungan but naami bonding. So usually ang ginabuhat nako sa akong mga anak is every night kanang naami ginatawag na family prayer meeting. So aside sa prayer, meeting yun siya na meeting na oy kamusta na ta nga na. So kay bisan pag naa sa work at home na sila ga-learn from home sila, 'di ba? Syempre focus sila sa school nila, focus akong pagtudlo. So usahay di gyapon mi magkastoryahan na. So every night mo na akong ginabuhat sa ilaha to keep in touch with them kung unsay nahitabo even though na naara mi sulod sa balay. Lasi ma'am, imong mensahe sa mga susama nimo nga kahimtang na duha ang responsibilities. Isa sa mga message sa mga kaparihan nako. Isa lang yun is siguro isa duha. Isa is mag-ampo yun. So mura ba ka ng matud palagi ni Gary V, the warrior is a child. So ikaw ra nakipagbaka diya pero there are times yun na despite sa gakakita nila na lugar na strong independent woman ka nagyoy isa ka murag entity ba imong Ginoo sa imong kinabuhi na imong ginahilakan sa tanan nimong problema.
And isa pod is be transparent also to your friends. Dili na ako na lang tanan bitaw na ay kay ako ra isa, ako na lang ani. So have a circle of friends na pwede nimong actually some of my closest friends are happily married and they are very supportive. They listen to me and of course ga provide man sila mga objective kanang in a good kanang mga advices. So siya pray lang yun and then of course ask for help kung magkalisod na gani ayo dili ako tanan, ask for help. Daghang salamat Ma'am Ruby sa pag-share sa imong storya dinhi sa At Home with GMA Regional TV ug amping kanunay, ma'am. Yes, thank you. Salamat po sa pag-invite. Kini ang At Home with GMA Regional TV.